May muntag, mga higala makikisunan, Happy Sabbath kaniyong tanan. Dalay ko ng Diyos karong muntaga nga nakahimo na sabta sa pagbalik din he. Sa pagpadayon, sa pagtuon, sa atong pulong sa ginoo. Huwag nining adlaw ng ipapahulay Gusto nako i-greet ang tanan nga naa sa ilahang Facebook, naglive, at pilpot ang na naa sa YouTube, o kantong naas sa GSAT, nasa ilang sa kapulianan makigsunan. Nos buon ako adlaw ipapahulay. Sa dili pa kita magsugod sa atong promosyon mga higala magkaigsunan, gusto nako na nga mag-ampo ta nata, dalay nga Diyos. Mahan nga balaan, nining kabuntagon, nagadool kami kanimo, nagadayag, nagapasalamat tungod kay walay kabutangan sa si Kalipay, nga among nabatnan tungod kay ikaw ang ginoo, nga nagauban ka namo, hangtod ding urasa, nagahatag sa may panlawas. Salamat sa kasiguruhan ug kaalam nga among nabatnan karon amo kiningi pangayo, tungod lamang sa ngalanis mulawas. Amen. Ngayong mga kaigsunan, dalay ng ginoo, nga niya kita, hapit na kita, magasugod sa ato ang uh, 40 days journey, mga kaigsunan. 40 ka mga gabi sa ato, o adlaw gabi sa atong pagtuon sa pagwali, karong October 6, nga sa November 14, mga kaigsunan. O akong ihangyo, nga kitang tanan mangandam sa hinungdan, ang atong promosyon, karong buntaga, nining adlaw nga essential elements for successful public evangelism. Ato tunan makigsunan ang mga elemento. Yung wala like, elements, dunay pila ka mga elemento makigsunan nga essential gayud, importante kayo. Nga ato dapat tunan makigsunan kun unsay sikreto nga mahimo kitang malampuson sa atong gitawag og public evangelism. Ato na tunan Nagingon siya diha, Evangelism is the dynamic heartbeat of the New Testament church. The book of Acts is alive with thrilling soul-winning stories. Dili nato malikayan makigsunan nga ang nagdala di ay kinabuhi gion. Gitawag na diha makigsunan sa giingon ni Mark Finley, dynamic heartbeat of the New Testament church. Pagsugod pa lang gyud makigsunan sa buhat atong nasabtan nga mao kini ang evangelism di ay mao nay nagdala og kinabuhi nila ang pitik sa ila kasing-kasing makigsuonan evangelism di ginato malikayan makigsuonan gani nagingon diha on the day of pentecost 3000 were baptized and a few months later the church grew to at least 5000 men not counting women and children Satu ato pa mga king, sonan, ang conversion lang sa Osaka at ay na 3,000 makaigsunan. Imagina, 3,000 were baptized. Unya, pilang lang ka mga bulan mga king, Ang iglesia mitubo rin so sa 5,000. Walay labot o gihap ang mga babae, anak o mga kabataan makaigsunan. Grabe nga conversion. Mag-ingon diya, what an evangelistic explosion, mga kaigsonan. The New Testament Church was a mighty force for God. Why? Ngano man, mga nga nahimuman man silang grabigyod nga force. Mighty force for God. Ngano man na. And how could these believers accomplish so much in such a short time? What can we learn from the experience of the early church, mga kaigsoonan? nganong gitawag man siya nga evangelistic explosion you could just imagine in one day ba kay suunan mo bautismo 3000 in one day wo mo bautismo 5000 klaro gyud na nga imong mabasa sa acts makigsuonan ngano man tuod nga grabe man ang ilang accomplishments makigsuonan in such a short time mubo ra gyud ka panahon sa atong pag sa evangelistic meetings, makiksunan, labi na yun sa atong public evangelism, unsa may sikrito, nga bisan gamay lang ang panahon, atong maeksperensyahan ang gitawag og evangelistic explosion, mga Ingon diha, one thing is for certain, the time was right. Ang siguro yun, mga kaisunan, nga nakatiming yun sila sa insaktong panahon. Ingon diha, Jesus, had ascended to heaven and poured out heaven's most precious and powerful gift. And that is the Holy Spirit. Nga nung nakatiming sila makaisunan tungod kay mao pagkayab ni Jesus, unya ang langit nagabubo sa unsaman. Sayahang gahom, pinakaimportante yun o pinakabililhon nga gamhanan nga gasa, maonang gahom sa balang spirito makigsuunan. Atong bantayan, usas sa pinakaimportante di ay makigsuunan, nga elemento alang sa kalampusan sa ka gitawag og evangelistic makigsuunan nga meeting, maog ng gasa nga gikan sa langit, maonang gahom sa balang spirito makigsuunan. What the disciples accomplished in Acts was not merely because They used the right methods. Okay na, tanang mitudo master na to magigsoonan. Pero ang ilang gibuhat igsoon, it was because they were filled with the Holy Spirit and the Holy Spirit made the methods they used effectively or effective magigsoonan. Ang sikrito di ay yun makigsunan. Nga on saman, nga nahimo silang malampuson, why they experience Evangelistic explosion makigsonan it was because they were filled with the holy spirit and the holy spirit made the methods they used effective bisan unsa pa kami todo ang atong gamiton makigsonan bisan pagunsa ka master nato sa methods tanang metodo memorize nato makigsonan without the power of the holy spirit wala yun na mga makaigsuunan. The Holy Spirit empowered their witness. We do discover though in the disciples' ministry as recorded in Acts, some very basic evangelistic principles that when empowered by the Holy Spirit, produce amazing results, mga kaigsuunan. The very basic evangelistic principles that when the when we are empowered by the Holy Spirit, makingsunan, it will produce what? Amazing results. Grabe yun kahibulungan, ikson. Kaya ang sikrito nila, they were empowered by God's Spirit, mga Mao Mauna'y atong gikinahanglan karon sa atong iglesia. Sa akong gikaingon, ikson sa unahan, bisan pagkapila pa tama doktor, bisan pagkapila pa tama master, pila pa ka-doktoral atong mahuman, makikisunan, kung wala kita'y gahom sa balaang espiritu, wala gintay kapasulanan makaigsuunan. So, the Holy Spirit empowered their witness. Dunay gitawag makaigsuunan o eternal evangelistic principles that will bridge cultural barriers and ensure success in soul winning. Number one, ang ilang essential ligsuon, ang ilang gibat tandihan, siya, the disciples were focused on mission. Number two, their central objective was winning the lost to Christ. Number three, they had a passion for soul winning. And they were committed to what? To evangelism. nang mga eternal principles ni Soon. Pero balikan na toon niya ang mga specific yun nga importante nga mga essential elements o mga prinsipyo makiksunan unsaon nato. Tinood ka ng upat. Ato ng mabatnan, makigsuunan. Focus kitang tanan sa mission. Ang central objective nato, maunang winning for the loss to Christ. Unya naatay passion makigsuunan sa soul winning. Committed kita. O okay na, gitawag na sa eternal evangelistic principles. Apan ato ipadayon ang nato karon ang book of Acts unsay gipadayag sa book of Acts. diha makigsuonan, the reasons for the disciples' success in reaching the lost, it details God-given, heaven-ordained principles for evangelistic success. Grabe, no? Usa ka prinsipyo nga diha, God-given, heaven-ordained principles for evangelistic success, mga kaigsunan. Ang Book of Acts nagapadayon siya successful soul winners and growing churches understand these universal principles and they follow them. They bridge cultures. They are effective in large cities, small towns, and country villages. Mga kaigsunan ako mong ingon, makadaghan ako nagwali sa bisan asa ang mga dapit. O ako mong ingon, ang sekreto gayon ng maugyod ang gahom sa balang spirito. Dili yun ko musugot makaigsunan. Kaya maom ng akong training na nagyan yun. O pa ng akong observation sa mga successful ng mga soul winners makikisunan. Wala gani ampo sa kamulog kang wali makaigsunan. Putol gani ang ampo. Wala gay gahom. So hangyon yun ako makikisunan nga. Wala giputol kamulong wali magpuli-puli gid og ampo ang mga membro sa iglesia. Ma elders man sa church, ordinary members sa church, wala giputol ang ampo makaigsoonan. Ngano man, mauna ang pinaka eternal principle gid yun nga atong batnan sa evangelism. The biblical principles to successful evangelism is that if you follow the biblical principles to successful evangelism, God will empower your witness and give you results of his kingdom makigsuonan pagkanindot igsuon kun ato de nang sundon nga prinsipyo makigsuonan ang balang spiritu mao'y maghatag natog gahom sa pagsaksi kay wala mangyudta makigsuonan timani ha ingon sa diha the biblical principles to successful evangelism they are biblical christ centered principles that are essential if we want true lasting success in public evangelism. Mauna, makigsuunan. Sa public evangelism, mo hinong nga karong pizza tres. Before magsugod, ang atong dako nga wali, sulod sa 40 kamagabi ay makigsuunan. Kanang pitsatres, tres, ang tanan ng mga kaigsuunan sa tibuok Mindanao nga kon mahimo moapil ma kita sa fasting mga Niyan ang nang panahona mga kaigsuonan magpuasa kita ang tanan gyud nga makigsuonan gihangyo kon mahimo gawas tingali atong dili gyud makaguanta mga nga dili makakaon apan kon makaya mga kaigsuonan ni anang adlaw sa pizza tres magampo kita pag-ayo igsuon iampo nato og karon Layo pa makigsuunan, mag na kitang sugod. Nga karong October 6 to November 14 makigsuunan, mahimo yung malampuson ka ng atong dako nga kausa. So ang unang elemento nga dako kayo, Osmonako, spiritual revival. Ang espirituhanon nga pagpabuhi makigsuunan. Walay spiritual revival igsuon kon wala yun ang gahom sa pagbubo sa malang espiritu. Yung e hindi na New Testament church experience a genuine revival through the outpouring of the Holy Spirit. Unsay si Kristo Ikson, kay sulod sa mga pila ka mga sabado, ato ipadayon kini ang pagtuon, o gang ato ragid karong buntaga sa atong promosyon. Maoragid ka ng the empowerment of the Holy Spirit. Spiritual revival makikisunan. Because ingon sa na the New Testament church experience a genuine revival through the outpouring of the Holy Spirit. Iksoon, os mo nako. Bisan pag unsao ni mo nga abilidaran ka muwali. Bisan pag unsa ni kagamhanan, ka magunauna ka nga, kuya o ka Kung wala ang gahong sa balang spiritos sa imong kinabuhi, wala gi pulos Kanang atong kausa, labi ni Guds pagdaog hamiling kalag Spiritual revival sets the tone for public evangelism before God can do something through us, He must do something in us. And before God can do something with us, He must do something for us. Huwag mao na ang yang pagbubo sa yang gaho makaisuunan, pinaagi sa balang spirito. Usbo na ako makaisuunan, wala gay kapuslanan ang atong pagpaningkamot. Millions ang mga wala sa ato makaisuunan. Unya, walay pulos ang atong paghago igsuon nga naman. Wala my working sa Holy Spirit. Kay kung magunahuna, nagani ta igsuon nga gamhanan ta. Kuyaw ta muwali. Kuyaw ta mo Kuyaw ta mo reach out sa magigsuonan. No. Wala gi pulos magigsuonan. We will never reach a lost world for Christ with the gospel unless that gospel has changed our lives, mga kaigsuonan. So nindot yung kayo nagpakasulti diha. As ko before God can do something through us, He must do something in us. And before God can do something with us, He must do something for us. So ato yun na bantan makaigsuunan. Us ko, ang pinakasintro sa ato promosyon karon makaigsuunan, maog ang pagbaton sa gahom sa balaang espiritu. Ingon siya, a live church will grow a dead, dead church won the church in the book of acts was alive in the spirit without the power of the holy spirit very little is accomplished without the power of the holy spirit witnessing is what is ineffective without the power of the holy spirit evangelistic preaching is unable to touch hearts and change lives mga kaisunan so alang sa tanang makigsuunan karon sa Tibok Mindanao. Mabata man ka, matigulang man ka, bisag unsang imong propesyon makigsuunan. Akong hangyo nimo ug hangyo namo dinhi sa South Philippine Union Conference. Uban sa atong administrators, Pastor Roger Kaderma, Pastor Danilo Palomares, Sir Samuel Almosera, Sir Siloy Godilano Makigsuunan. Uban sa atong mga directors o atong mga office staff, So, sa atong mga administrators sa mga conferences mission mga kaigsunan, naghangyo kami kaninyo. Karong pizza tres sa Oktubre makikisunan. O, last Sabbath kana na, ang atong fasting, prayer and fasting makikisunan. Nga sa daily pa magsugod ang atong April 6 nga wali mga kaigsunan. Pangayoon nato ang gahom sa balaang espiritu kay kun wala ang balang espiritu ang sige ngundi ha, very little is accomplished. Without the power of the Holy Spirit, witnessing is effective. And without the power of the Holy Spirit, evangelistic preaching is unable to touch hearts and change lives. Pila ka na lang ka mga slides, makiksona ni ngundi siya Acts of Apostles, page 50. God is waiting to pour out His Holy Spirit on His church today the New Testament believers were filled with the Spirit. The promise of the Holy Spirit is for the church today, just as much as it was for the New Testament church. God's promise knows no limitation, mga Pagkanindot, unya nag-ingon sa dere sa pagpadayon, ingon siya. The lapse of time has wrought to change in Christ's parting promise to send the Holy Spirit as His representative. It is not because of any restriction on the part of God that the riches of His grace do not flow earthward to men Makikisunan. Pagkanindotig siya, ano? So, ang balang spirito yun, may atong gikinahanglan, say atong representative, dili tungod sa mga restrictions. Ingon sa diha, it is not because of any restriction on the part of God that the riches of His grace do not flow eastward to men. If na if makigsonan. If the fulfillment is not seen as it might be, it is because the promise is not appreciated as it should be. If all were willing, it all would be filled with the spirit makigsunan. Ang hinungdan di ay makigsunan sa di pa kumulingkod. Ang hinungdan nga dili madawat ang gahom. Nganong dili makadawat og gahom, walay gahom. Tungod kay wala nag-appreciate sa gisaad nga balaang ang espiritu Pero kung kitang tanan mo appreciate, kitang tanan willing yun nga makadawat sa balang espiritu makigsuonan. Kitang tanan usab mapuno sa balang espiritu. Ingon ang saad sa Ginoo sa Lucas 11:13. Si If you then, being evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your heavenly Father give the Holy Spirit to those who ask Him? Kung ikaw o saka dautan na pagkaginikanan makikisunan, mahal balok kang muhatag o maayong gasa sa imong mga anak, unsa pakaha ang amahan sa langit nga maghatag sa balang espiritu alang sa tanang nangayo ngadto kaniya makigsuonan ingon e, sa diya Our selected messages, book one, page one hundred and twenty one. Our heavenly father is more willing to give his Holy Spirit to them that asked him, that our earthly parents to give good gifts to their children, Makesonan. Uh, Nako, without the power of the Holy Spirit, very little is accomplished. Without the power of the Holy Spirit, witnessing is effective. Without the power of the Holy Spirit, evangelistic preaching is unable to touch. the hearts and change lives, mga kaisunan. Lastly, last slide, mga kaisunan. The disciples were focused on mission. The central objective was winning the lost to Christ. And they had passion for soul winning. And they were committed to evangelism. Ang ginoo ka mga kanato ka na ito, nga karong August, ano, karong October 6 to November 14, kitang tanan mo apil sa pag-invite sa atong mga kasilinganan, sa atong mga minahal sa kinabuhi nga wala pa sa kamatuuran, tanan, October 3, kitang tanan mo ni Anang prayer and fasting alang sa pag-invitar sa gahom sa balang spirito ngani sa atong kinabuhi. Mag-ampu ta makaigsunan. Ginoong Diyos, salamat sa kalampusan sa among Sabbath School Promotion. Ang naglaom kami ginoong nga kaming tanan, makasabot gayod, nga gikinahangla namo ug among i-claim ang imong saad sa balang spirito aron mga pil kami sa buhat ug kadtong mga tawo nga among iampo nga madala diha sa si imong tiilan makabaton pud sila kaluwasan kauban kanamo sa imong pagpadayag salamat sa kasigurohan, salamat sa imong grasya ug panalangin amo kining laon man madawat tungod lamang sa ngalan ni Hesus nga among luwas amen